Hello mga bay, kabalo ko gimingaw na mo sa ay ang kamera ba ay maglibog mo. Kabalo ko gimingaw na mo sa among mukbang taro. Ayaw pud atangi taon ang hangin no didto ra ka ayo sig pakuan diha hiyak-hiyak kay di na madaghiyak. Oh, then. Mukbang mi karon Korean foods. Oga. First time sa akong uyab nga pulaan. Bago ang lahat, gusto kong mag-thank you kay AA Arts, mega shout out AA Arts and Gracie and Kids sa pagdala nimo aning makaon nga lalang mananap nga karon pa kakita ang akong uyab nga pula. Atong tan-aw kun unsay malakaw kinabuhi sa Korean foods niya. Ang mga kabos kay di kabalo ani no, so atong sulayan kung kabalo ba ang mga kabos ani. Ako ani master na kay kuan Master bi tan-aw na to ni ka master. Unsay lasa ani? Dayon ang kuan ani. Ha? Ang kanon. Wala naman gini kanon kay mao na ni ang kanon. Dahit ang mga Korea, tan-aw na mga Korea wa mga tiyan. Oh. Kana dayon. Bisaon man na. Master ni kuan ni kay ako matibot niya ani so na. Oh. Kawayan ra ni. Kawayan. Kawayan kana. So, Di kuan lang di bar pamisal mga. Manang Mimi, mega shout out Manang Mimi magsalom ni sa kuyab na po. Nga ta. Ay way kanon na ni. Isaon man ni siya? Ano? Wala gitusok. Muna siya ang thank you kaayo unsay lasa. Ito bang po dito nila? Unsa man ni pagdalabok? Kami kayo. Dili magutusoko no, anaon maguna siya. Sukon di ay. Kasi may sulod ani. Di ka mao. Ano ka? Ano yan? Daan pigul isda lagi ni siya. Kini ba? Ay, isda. Kino? Yung isda nga mong bigbidak pa yun. Yung isda, kompleto yung isda kan. Ano pigul? Saan lagi so? Isang isda. Dagas sila. Kabalo ganahan sila ano. Kini. Hanapan. Di. Wala may panit sa kwan. Kabaw. Balpakwa. Manis bago ko. Gut, lamang saon niya. Ay. Thank you. Lot, mga unta lot. Basta ni pagkaon lot. Basta first time ka boss. Korean. Korean food. Ay, dato din niya grade. Ingatag lot food. Bok. Ayaw pa butang anan sa kwarta o something sa iyang under. Tantangan na. Kuma. Kani tantangan. Ayaw pa butang. Dito ra dapit. Sino butang? Kaya mga butyo tantangan sa agian ang kwarta. Ay, yan na umagot. Walang halang ni siya. Ang halang. Puti ako. Ang yelo mo. Tiginan ko puti. Ay, puti. Nahin ka itlog na. Ano ma'am? Tuminaan ng itlog. Bilis lang tag-duwa sila. Nya. Nawa na, di na madala day. Nya. Ako ay puti. Lugmok naman ha, magdala. Nya. Ikaw ka master ka. Arap din sa mga. Alay, mga ata. Ay, ito lang i-make siguro. Na. Yan pala sa lugaw. Oh. Singalan. Lugaw na mais ba? Lugaw mais. Na din, malugaw din ang mais. Tugong ba? Tugong. Ano may makauna? Ibilin nila ng pagkanas sila. Hindi, kuya. Lami ang mga. Kasi balbakuha. Nga unta, lami. Pero lang, dagat. Hindi maklaro, no? Betul, betul. Tapos, kuya. Kuya! Andrew!
Dia tilaw mo ani oh. Nami kayo ya. Nami ka. Nga. Nga lagi. Bagas Andro. Isa pa? Dagduha mo. Anak man ang kapstik to. Saan? Anak man. Ibuwag na na. Di, manggod. Buwag niya kaya rin makatarong kag anak. Hindi ka po. Anak ni mo. Anak ni mo. Pan. Ako gani. Swak. Swak na dosi. Tagay ko ya. Dosi? Bot, pilay. Disi man. Yung kaya? Disi. Ay, anak di Dali ay. ya. Pagdali ba? Swak. Naon dahil na buk. Nga ikaw kabaw ka buk. Sila ko buwag. Oh, kabaw. Naka-sugar nga ka ng pagdo. Ay, wala. Maglipak pa ta. Nga naon di aswaton di magkarang. Saan niya? Isara ka ka mo. Ano? Ano to usahan eh? Tadak. Abortis yun. Iso ya. Nausa mo naman. Ang taon na. Idaw ya. Bakita. Ah. Dayon. My God. Ay, sus, kadaler ka si... Nagituslog. Himo naman imong lapis. Very simple, very nice niya. Yun sa to ni Muya. Ana. Lang ka ba? Ana. Uy, Mag, yung ito man Oh, lami kayo, bi. Oh. Rap-rap tawag ka. Ayun na pagkaw na ni Bo. Kailangan na. mo. Usa sa nga ni. Ang usa dire. Ah. Dire. Day. Ang usa dire. Balik na dyan. Aw sa babor di ay. Kay dire dire. Ito na, buak sa plato. Na. Na ang usa. Nare na. Usa ako ta. Sa tapad ra pud niya. Dahil mo ding gunitan dari kinduha. Oh. So, nabasurahan lang. Kanira binat-binat. Oh, ano na, tagad mo na. Pungiti si laplap ito ka. Kana yungit ng laplap. Karapap na eh. Pati lawas siya. Kilami ba ya? Nawa lagi kinamot na sa kabos. Ang usa. Not, ka-engine mo eh. Apo. Kauna tanan ha. Ay, kaon na yung gikuan mo. Yabo. Ugasi na. Ugasi ka. Kuan na din ugasi. Asa naman ang kuan tukog? Kinamot naman ni. Ba't na tukog nga? Pakita na yung mulawas mo kay murang tutoy nakita. Nao, kukain tutoy sa kilid. Diri ba? Forward diri. Na. Oh. Dagway. May ilabay sa dagat. Di siya? Ang biya. Kanang halang niya. Nga naon sa day na. Pwede tusukon ra. Yung papay, may kay mo tudlo na ko, tusukon ra daw. Na matagak lagi, mapay mo tuslukon. Lami kay bi, tilawi bi. Tilawi lang ba? Very simple. Inalan nga, imong kaunon tanan, oh. Oh, Ay, kadako ka na nakuha. Hmm? Sukli. sukli. Apa? Magkabot. Ay, ito, bayad ba eh? 5-5 bra. Ah? Box na rin? Mukha man sa kabalo ang kalakihan eh. Anak na lang, oy, nagpatusukon na lang mga tao, magtusok fishball. Na, ugasi ko ning mangga be. Ay, ko pasara. Gasir ya, harap. Oh my God, pasa-pasa. Ikaw, ko. Laban, usap na sa lugaran. Pag tipurang. Murag kuam, murag imuha. Mula, gamanak.
Naman yan eh. Talimaon mo na. Sa kakapoy po mo si Kitty, no? Ah ba? Hmm? Sino ba? Nya. Iwa ka dia. Okay. Nya bito Nah, lagi ako. CPR. Dali rin makuha lagi tayo. Lamang. Isog na ko, ruta na. Thank you kaayo, lami ka itong kuan na ilingin. Lami kayo. Piso lang niya. Tulo 5 manggod no kay og piso ana tay kitawon. Piso niya, nakakarabi. Tulo men kaut na mineral butangi kog tubig lagi diri. Wah, kita ng tubig dia oh. Bok. Atong tubigan ako ba mga balde. More na mga tubig rin pa kung ikambalhin dahil sa pangyabok. Dili sa mga kuan naghapon visitor. Kanila mahurot. Kanang nahurot ako na. Ba say pasuso. Lami kayo. Napay pasuso pero mura ra nagtusok og tempura. Ha? Ah, goy ginawambot lamang mapay magkinamot. Kuya, alam tayo kat mo oh. Nay gulay oh. Kuha. Dam. Na madugay kag kuha aya mapay imong tusokon. Pay ko kutsilyo dito ya gamkang kumangga. Apis na oras. Ang tutsil yung rin eh, namtong rin. Bok, kapila ti kagiingnan bok nga imong bugnaw nga tubig ayo ipambutani kay mabasa. Butangig trapo. Ato rin tutsil yun. Butangig trapo ang ilawom anak. Imong gibutang diri lodog suka. Pamatay na. Uy, unod ang lodog suka. Ayo, alang-alang. Ipaubos lang yan. Di kayo. Suko kayong guard ginihan ani diri. Ano man? Siya ma'am, inyo tong sakinan dito ma'am. Palayo na kung kuha ma'am. Kinawadaan ng trabaho ni ma'am. Dito man sa kuha. Ah, nagbutan na. Tinggal. Asa sa? Gates Airport. Hindi. Nang balik nila. Bali na nila. Yung ring. Pwede ba? At ang isang na. Kasi ilanag na ang kibutli. Nahilanat. No? So, nung tikto man nun. Diba? Ha? Ah, grabe duhay kuha. Di pa pang bata. Doy kuha. Duhay kuha. Gusto mo ko rin? Tupod. Parot ng kuya. Lami to katong lingin. Lami tong lingin nga na ito magkilid. Mangga kalabaw. Tamis kayo. Wala na ko ma-shoutout ako mga gold member. Mega shoutout. My gold member. Liza Clark, Master Serious Kim.
Ashalan Japan Vlog, Glenn Fuertes, MJ Likewise, J and J, Journey It's K, IG Palana, si ano, naati bago na gold member ba? IG Palana, si Ampubring Hila, sumagila kong ayaan, napay tulo. Kisa man niya. Time sa ako sang i-post ako sang kuan na. Si Minimian ay Triple Pueblas and Sofia and Isabel. Ito Sofia and Isabel's channel. Thank you so much mga gold member na ako. Salamat kaayo sa pag-join. Ano man nag-antos mo ko dito dungo-dungo. Dinhi na mi kutob, dinhi na ko kutob kay salamat. Ug lami kaayo katong nailingin bang itom ang kuan. Luyo kaniya halang-halang siya napaw. Napay gamay. So, thank you kaayo ba, Gracie and Kids, and congratulations as well. Dahil mamuni na ka this karong bulana jud. I'm sure mamuni na ka karong bulana next month na nakay ads. Congratulations and padayon lang sa imuhang pag-share sa imong mga happy moments sa amoa o imuhang mga nakatunan sa imong kinabuhi. Daghang salamat kamo diha laban-laban mo diha mga tanang mga vloggers ha, kaya nato ning tanan ato naman ning gisugdan so ato na ning padayonon. So daghang kaayong salamat ug diara ko andam nga mag-guide ninyong tanan ug andam sad ko mudawat sa inyong mga suggestions kung unsa man ang atong angay buhaton nga para sa kayuhan sa tanan. Daghang salamat ug magmaayong panglawas karatong tanan.